Action! Happy morning! Happy day of independence mga Hager friends! Samtang kamo nagapahuway, kauban na yung pamilya. Uban na kami mga ka-Agri friends ug magtuon kita live diri lang sa atong bagong Friday morning habit kini ang Agstorya ay sa ATI Webinar Series. Good morning Mark, good morning guys, good morning sa tanan. Special chit kayo itong episode today kaya aside from nag-celebrate ta sa atong National Independence Day, karon po ba kumana ang atong webinar series on urban gardening. And mga ka-Agri friends, unang kini ang atong last episode for our webinar series on urban gardening. Apan, no need to feel sad, kay Atong pagtuon padayon kay ang atong Agristorya webinar series hangtod kini December. Downloadable na atong list of webinar series. Bisitaha lang among website sa ati.ta.gov.ph/ati10 o i-click kaniya icon para sa complete list of webinars. Open na po ng atong registration for the following ATI webinar series. ug amo kamong giagat nga mag-register ani nga mga episodes. Herbs production, processing, and utilization. Healthy amid pandemic and Nutrition Month special. DIY hydroponic gardening. Ug buhong sa uhong ang mushroom production course. Mga Hager friends, ayaw ka makalimot mag-register. Registration links were posted last Wednesday. Mga ka-Agri friends, taas-taas pagid ang atong panag-uban, uban si Mark and Kim. Ug daghan pa ang mga agri expert diri sa Region 10. Ug kung na-happy mo na nga news, mas mo-happy pa gyud ang inyong Independence Day as we announce the second set of winners sa atong Oh my! Gulay! Find the Gulay Load Challenge. Ug mao kani ang atong 3 lucky winners sa atong 100 peso worth of load. Ayeng Tuba Contejo. Clarence Keith. And Miss Joanne Tambiano. Hulata lang inyo ang load guard mga Hager friends kaya amo rin yung send sa inyo via private message sa among official Facebook page. Congratulations, Ayeng, Clarence and Joanne. Sila ang nakakita sa 3 gulay picks last week nga kalabasa, sayote, ug pipino. Unsa na pud ka Kim and Mark ang mga gulay nga mutunga karon nga day? Naamo mo'y idea ka ha? Ready na ba ang inyong mga maabtik na mata mga ka-Agri friends? Kay basin maimuha na ang 100 peso load next week. Mao kini ang mechanics. At ang iyang pagtunga sa bisag unsa nga gulay icon sa screen sama ani. Ay kaduha, tulo ka klase nga gulay ang mo-appear sa inyong screen, gikan sa sugod hangtod sa mahuman ang tibuok nga episode. Ang ikatulo, amo kini ibutang sa bisag asa nga mga tao o butang nga inyo makita sa screen, sama sa tasa, lamesa, ug sa mga mga host. Ang ikaupat, kung makita na ni Mang Tulo ka gulay sa screen, congratulations! Mag-PM ang inyong answer kauban ang inyong mobile number kay kamo ang makadaog og 100 peso worth of load. Og kini, i-announce na mo sa among sunod nga episode. Ug kung naila-ila na nato ang mga nagkalain-lain ng common insect pest, ug natunan nato ang ilang mga nagkandang iyang prevention and control measures para nila, Karon nga episode, atong paghaisgutan ang masakit nga dala ni ining mga dangan ug tununusab nato kung kani nga masakit pwede ba nato matambalan. Kauban nato karon atong expert gikan sa Regional Crop Protection Center dinhi sa Region 10, Miss Jocelyn Felisan. Karon atong tukion ang kabahin sa pagdumala sa mga sakit nga kasagaran nga moatake sa atong mga utanon.
atong na-observe nga bisan unsa pa ang panahon nga modangat sa atong palibot, naadjud ang problema kabahin sa mga sakit sa tanom kada tuig. Og mao ni ang atong pagahisgutan karon ang pagdumala sa mga sakit sa atong tanom nga mga vegetable crops. So una, atong tukion ang disease triangle. No, the disease triangle is an important concept in plant pathology. Atong ibutang sa atong hunahuna nga mabuo ang sakit kun magkahiusa ang tulo ka mga hinungdan or gitawag nato ni og mga actor, no? The host or ang tanom nga susceptible og ang pathogen nga mga kagaw-kagaw nga virulenti og ang environment nga favorable sa infection, no? Kung mag-abot ni sila sa tukmang oras, syempre mabuo gyud ang sakit. Pero kung usa nila ang mawala, walay sakit nga mahitabo. Ato sab nga tan-awon ang disease cycle, no? Management is equals to the interruption of the disease cycle. So inana gyud na ang principle. So the disease cycle is another important concept in plant pathology. The disease describes the interaction of the pathogen with the host. The cycle starts with the production of inoculum. So the inoculum mo to'y gitawag nato nga iyang binhi, no? Binhi sa mga spores, bacteria, bacterial cells, nematode eggs. Ma-disperse ni siya or makailap ni siya pinaagi sa hangin, sa tubig, labi nagmag-ulan o mga insekto, no, nga naglupad-lupad. Pagtupan niya din makadala sa spores, lupad na po sa another nga area or another nga plant. So mo na ang usa sa pamaagi sa pag-disperse sa mga binhi, no, sa atong mga kagaw-kagaw. Kung nasa sa insakto nga panahon, ang umog-umog, taligsik, maayo ang ato ang klima, ang infection dayon naagid nimo makita. Pwede na siya, no? Once nga nagamit na niya, namatay na ang host nga iyang gigamit nga para mabuhi siya, then nag-produce na pud siya, mag-reproduce na pud siya og another na pud niya nga binhi, mapadayon gyud ang iyahang pagkailap. What causes plant diseases? So unsa kunoy hinungdan aning mga sakit-sakit? So una is kaning gitawag nato fungi, bacteria, og viruses, apil na ang katong mga nematodes. So atong ipakita karon ang mga sakit-sakit sa ato ang mga utanon, no? Kasaga ang atong ginpasize diri nga utan is katong tomato, eggplant, kangkong, dayon pole sitaw, okra. So una is kaning gitawag nato nga powdery mildew. So ang simptomas ani kung naa na ni siya didto sa ato ang tanom, nag-powdery ni siya, morning lang siya og powdery mildew. Kaya makita na to nga mura gaabo-abo siya, mura og pulbos. No, makita na to ibabaw sa dahon. So, kani nga sakit, mo favors yun ni siya sa katong labi na og shady or wala ta nagpalo sa standard recommendation sa planting. Dayon, mo pabor dayon ang ato ang panahon, no? So, ang management ani, dapat balance ang imong pag-apply sa fertilizer. Ug unsa ra tong gi-recommend nga nitrogen, potassium ug phosphorus, dapat insakto to siya kay kasagaran manggod kung manobra ang nitrogen mo trigger gyud ang mga sakit-sakit sa dahon ining mga foliar diseases. Then adequate spacing sa imong tanom, no? Magpalo gyud ta og insakto nga recommendation sa distance. So sunod is atong hisgutan ang kabahin sa damping off, no? Damping off o disease. So usahay moatake siya during pre-emergence ug ang ikaduha is katong post-emergence na siya. So unsa man ning gitawag nato og pre-emergence kanus man na siya mahitabo. Nagtanom tao, nagpugasta. So ang katong liso nga imong gitanom didto kung giatake nato siya, dili nato siya makatunga. Makatinga na lang ka nganong nabakanti ang imuhang gitanom ani nga portion. So kung imong kutkuton didto, nalata na dito siya kay giatake na siya either sa Pythium, Rhizoctonia, or Fusarium nga species. Then, ang kaning gitawag nato og post-emergence nga damping off, mo ni ato makita nga niturok na siya, nakita na nato siya nga gabarog na, pero nakatingala lang ka nga mga sa pipila ka adlaw, nagluya siya, dayon ni dump, mora siya og nag-collapse na siya. Kay mo na dayto, infected na siya sa damping off.
So unsa may mga favorable conditions ani nga para mo trigger siya. Taas-taas ang iyahang humidity, taas pod ang iyang soil moisture, kining atong panahon nga nag-cloudy, dayon ang atong temperature is low below 24 degrees Celsius. So Fusarium wilt is one of the most destructive of all rot organism. No, rot disease prevalence after prolonged rain and waterlogged conditions. So, delikado kung naataani. So, the most successful control of disease is crop rotation. So, dapat kung nagtanom ta diri nga area, kung nakita nato nga naana ni siya nga disease, nga sakit, dapat dili na gyud nato ni siya balikan. So, tamna na po nato ni siya og lahi nga crop. Katong tanom nga dili siya alternate host or dili siya moatake og unsa tong ni previous nga diseases dili pod siya mo takod, no? So, favorable conditions, relative high soil moisture and soil temperature. So, sunod is kaning gitawag nato og verticillium wilt. So, mga wilt, no? This fungal disease is caused by several soil-borne pathogens. So, when present in the tomato plant or any other plants like eggplant also, they block the vascular tissue in the plant, no? Mo nang malaya sila kay naa sila power nga mo block sila sa vascular tissue. Mo nang katingala ka ngano nga malawas na siya dayon. Totally mamatay gid siya. So mo ni nga the same gihapon crop rotation gihapon pag moabot ta ani nga maka-observe ta ani nga sakit dito sa atong garden, no? Sunod is kaning gitawag na to og Cercospora leaf spot. So kaning nga mga leaf spot common gyud ni siya. Kung magtanom ka na agad ni pero tan-aw nimo nga minimal ra, okay ra siya. Spores are carried by the wind and infected plants to other plants. So mo na ang iyahang pag-distribute sa para mokanap ang iyahang sakit, no? Ang iyahang pagkaylap. Sunod is kaning gitawag nato og Septoria leaf spot. Is one of the most destructive diseases of tomato foliage, iyang dahon. So kasagaran kani mo atake ni siya didto muuna sa mga older leaves. And then pag mo prolong ni siya tungod sa atong panahon nga labi nagbagtaligsik-taligsik, dugay mahuman, then bugnaw ang panahon, mosaka kini gikan sa older leaves, kung paingon ni siya dito sa younger, o bisan ang udlot ani, ma-appeal niya og ka-damage, na? Kung naataan ni, dapat sa sunod ni mga tanom, mangita ta og katong variety nga mas resistance ani nga klase sa sakit or itanom nato siya sa lahi na pod nga area, no? Para dili ma-continuous ang iyahang pagkaylap, no? Sunod is kaning gitawag nato og rust diseases of foliage. So the first symptoms appears as small white spot, puti-puti siya, mag-flex dayon siya sa ilalom, no? Pag ang dahon imong balihon naa na siya didto makita. Hantod nga mag-yellowish siya, mo dark, hantod nga mag-brown, dayon mo kuan na din siya. Matotally brownness gyud ang iyang hitsura and then ma-fall off na din siya. So kung mahimo sa sunod nato nga pagtanom, mamili pud ta og katong variety nga mas resistance or itanom gyapon nato siya sa another na pod nga area. Kung kintahay nagpatid ta, ang uban ani sa mag backyard gardening ta, basta mag-isgot na ta og sakit-sakit sa tanom, katong potting mix nimo nga imuhang gamit, imo gina siyang i-renew. Imo nang kuhaon, imong sterilize or magkuha kag lahi nga media para bag-o gid siya nga aron malikayan ginato ang pag-atake sa mga sakit. Kay kasagaran sa mga sakit sa mga dahon, soil-borne, naagagikan sa yuta. Susunod is kaning gitawag nato Phomopsis o fruit rot sa talong. So kani siya nga sakit, makita nato una dito sa iyahang dahon. So kung ang dahon nato magka-brownness na siya, ang iyang spores adto labi na og magtaligsik-taligsik or mag-ulan, mo transfer dito sa iyang fruit. Ang bunga tungod kay ang talong kuan bitaw na siya succulent man, dali ra niya matakdan. So muna nga dito siya mo transfer o mo form na dayon na siya og circular from brownish to dark black, mag-blacken na dayon na siya. Then naa dayon makita nimo nga mga puti-puti sa ibabaw nga gitawag nato og mga mycelium or puti-puti, no?
kani nga fungus mo survive gyud ni siya dito sa kanang atong mga biniyaan sa atong tanom. So dapat kung naaan ni ato gid siyang hinluan ang area, dapat hipuso nato tong mga plant debris kay dito ni siya mo survive niya. Kung magbalik na pud ka, so continuous na pud siya kay mo survive ni siya dito sa iyahang biniyaan sa imong gitanom. So dapat hipuson gyud nato siya og insakto na. So sunod is kaning gitawag nato og white mold. So ang white mold sa ato ang eggplant, makita nato nga biksan sa iyahang stem naanay gitawag nato og kaning nagputi-puti, no? Mo crack siya then makatingala ka kay nganong naay nagtubo dito nga puti, no? Nagputi, nag whitens na dito. So naay gabugol-bugol dito nga iyan ang kanang gitawag nato og iyahang seeds, no? Then cottony na dayon siya. Dayon kani nga sakit mo pabor gyud ni siya kon kanang ang panahon nato naa sa kaumugon. So sunod is white rust or white blister of kangkong plant. So kani siya ato makita sa tanom sa kangkong, inigbali nato, balihon nato ang dahon sa kangkong naay makita nimo nga ga-protruding nga white. So kana siya mao na siya ang rust, no? Kung naa ka niini, dapat ato na lang na siyang dalion og harvest kay para dili mo dugay og ang iyang inikulyo mo palabi og kadaghan sa area, no? Kung naa na ka ani nga simptomas, so dapat kung angayan na ni siya nga pwede na siya nimo mautan, ato na lang na siyang harveston, no? Dapat mag-monitor gyud ta perminti sa atong tanom kay para makontrol nato ang uban nga sakit nga dili pa gyud sila malad-an, na. So sunod is kaning gitawag nato og early blight of tomato. This is common to tomato occurring the foliage, so is iyang mga dahon. So ang kaning fungus ani mo pabor gihapon ni siya labi na og ang atong panahon naa gihapon sa kung magtaligsik, the same gihapon siya sa uban nga sakit, kung magtaligsik dugay dayon na labi na og magpugs na ang magpugs ang atong area. So delikado ni siya. Isa ra ni kagabi pagkaugma nakatingala na lang ka nga collapse na ni siya. Na-collapse na ang imong kamatis, no? Tindog ang barog na lang mo'y nabilin kay nga drop out na ang iyahang mga dahon. So yun ani mangita ta og variety nga mas resistant ani nga klase sa sakit. Sunod is kining gitawag nato og late blight. So atong hinumduman nga kaning late blight mo ni ang hinungdan sa Irish potato famine atong panahon sa 1845 to 1849, no? Nana ni sa atong history nga mao ni siya ang niatake, grabe gid siya. So the same kung kinahanglan nga bantayanan kaayo ni para ma-control pa nato kung napatay mahimo ug unsaon nato ni siya. So pero kung dili ta maka-monitor, so mao na nga totally damaged kini siya. Dili ni basta-basta nga sakit. Sunod is kaning gitawag nato bacterial stem and fruit canker of tomato. So makita nato kung ang ato ang kamatis nagbunga na. Katingala na lang ka nga nganong naay nagbutod-butod sa iyahang bunga. Kani nga sakit ang hinungdan niini mao to ang bacteria. So kung ang imuhang soil temperature around 28 degrees Celsius, dayon plus high humidity or persistent ang iyahang ang kaumugon sa palibot, then intermittent ang shower, dali ra jud kaayo siya mo kaylap. So sunod is kaning gitawag na po nato og bacterial leaf spot of tomato. So the same gihapon caused by bacterial cells. Kung mag-ulan-ulan didto ni siya mogara kay pag ulan ana ang iyang pinisikan mo lagsik sa uban nga dahon. So sunod is kaning bacterial wilt. So lahi po ni siya, no? Characteristic symptoms of bacterial wilt are rapid. Para ma-confirm nato nga bacteria ni siya or fungus, magkuha ta og sanga, then ato siyang ihumol didto sa tubig. Pag naa gani nagawas nga mura og aso or gitawag nato na og bacterial O's, so kung ma-confirm nato nga bacteria na ang niatake sa atong tanom, pero kung walay mo gawas nga O's or dili siya mag-osing, so meaning fungus attack ang naa niini. So crop rotation apply nato ani nga control
Og sunod is kaning bacterial soft rot sa pitsay. So, ang itsura sa pitsay pag maatake na ani, mag yellowish ang iyang dahon. Dayon nagkalata na ang iyang punuan ug makatingala na lang ka kay makulaps siya. Kung naa ka niini kinahanglan nga mag-search ta og katong medyo mas resistant nga variety para malikayan ang pag-atake ani nga klase sa sakit. So next nga sakit mao ni ang mosaic virus of tomato. So timailhan na atong timan-an nga kasagaran sa mga virus nga moatake naagyod ang mga carrier ani. So kinahanglan nga i-monitor nato ang mga insekto sama sa aphids, white flies o thrips para malikayan ang mga virus diseases. So sunod is kaning mosaic virus of positaw. So the same gihapon ang mga carrier ani niya, no? And kani pong gitawag nato og yellow vein mosaic virus. The same basta virus, kani nga virus ang carrier ani is white fly. So adto na ta sa management practices, mga pamaagi sa pagdumala. Ang atong goal or ang tumong og para ang atong tumong is mao ang pagbalda sa cycle sa sakit or siklo sa sakit. So una is atong hisgutan ang variety selection. Then manage insects, weeds and nematodes. So sunod is cultural practices like rotation, tillage, planting date. And sunod is reduce plant stress like population with management and fertility. And next na dayon ang fungicides like seed treatments and foliar fungicides. So variety selection. So variety selection should be the cornerstone of disease management. Ang pagtanom sa mga kontaminado nga binhi dili gyud maayo kay makaapekto sa pagtubo sa tanom og dugang pagpaila sa bag-o nga pathogen or kagaw sa uma. So ang pagtanom og taas nga kalidad sa binhi makapakunhod sa sakit og dugang pa ang paggamit sa taas nga kalidad nga binhi mahimong mapugnan ang pagpaila sa bag-ong mga kagaw sa atong kaumahan. So mani sunod is kaning pag-manage sa sagbot, no? Dapat i-manage nato para dili ni usa sa hinungdan nga kapuy-an sa atong mga inoculum, no? Dayon ang kinahanglan nga ato gyud siyang hinluan, no? Kuhaan gyud nato og mga sagbot, no? So cultural practices kaning gitawag nato og crop rotation. Crop rotation nganong gikinahanglan gyud nato ni siya para pag-prevent sa build up sa atong inoculum or katong mga kagaw-kagaw nato nga aron dili mapundo, no? So next is the tillage. So kinahanglan gyud nato nga atong i-cultivate or naagi paluhon nato ang standard how to maintain the area, no? Para kung magtanom ta karon og unsay mga sakit nga naa ani nga previous nga tanom, kung ato siyang applyan og i-deep harrow or unsa pa na diha nga aron matabunan ang katong mga plant debris nga naa didto nagtapot ang mga pathogen or mga kagaw-kagaw. So importante gyud kaayo ning pag-cultivate magpalo sa standard sa pag-cultivate sa atong area. So planting date, escape the infection or escape the severe diseases. Delaying planting date may allow the crop to escape infection and therefore avoid severe diseases. So the same gyapon sa harvest date, no? Harvesting plant in a timely manner is another good management practices. So sunod is the high population. So kinahanglan nga magpalo pud ta og standard nga planting distance para dili siya para makakaon og insakto ang atong tanom ug unsa ra tong gi-recommendar nga gi-apply nato nga mga fertilizer. So walay mo compete sa iya, no? Sa iyang insakto nga distance. So sunod is kaning seed treatment, no? Fungicides can be used to manage disease, but this should be used in combination with other management practices. Kung kasagaran sa mga hybrids karon or mga registered seeds is
kuha na siya, ready na siya sa mga seed treatment, no? Sunod is atong tukion din ni og giunsa nga ang pagdumala sa pagpugong sa cycle sa atong sakit. So diri rotation, tillage, and planting high variety seeds interrupts the disease cycle. So, pinaagi niini nga mga butang nga atong i-apply nga usa sa mga interruption sa iyang cycle nga maputol, no? Sunod is kining disease resistance and fungicide stop the disease cycle by preventing infection or stopping colonization of the host tissue. Hi ka-agri friends, ani ata karon diri sa garden sa okrahan ni Mr. Ompok. So ato nakita dinhi atong pagahisgutan ang sakit. No, atong nakita dinhi nga naay mga sakit, no? Pero kasagaran tungod kay ting-init sa niaging mga bulan, ang akong naobserbahan dinhi is water stress gyud, no? So kaning water stress dili ni sakit nga makatakod, kundi tungod ni sa atong kinaiyahan nga nahitabo nga unexpected nato nga mahitabo sa atong panahon. So mo ni makita nato ang mga leaf blight na syempre kung malnourished na, kung sa tao pa wala kay nakakaon og insakto nga kanang nutrients, and then wala nakainom og tubig insakto, so magkalaos gyud ang atong mga tanom. So karon usasad sa akong nakita nga kaning sakit nga mananakod. So ani ay na akong naobserbaran karon, no? So kani talagsarasad ni siya nato ma-obserbaran. Kung naa ni siya dapat ato gyud ni siyang ginakuha, no? Kuhaon gyud nato ni siya. Ikat nato ni siya. Ikat nato isulod sa cellophane. Careful nga pagsulod kay para dili manglupad ang mga spores niya. Kay tungod kay kani siya fungus ni siya nga cause. Okay? Ito ni siyang puson o gato ni siyang ilabog o insakto or ilubong nato ni siya sa yuta. O karon unsa ako ika-recommend kay ngon ani man na naman ni sakit nga nakita nato, na-observe nato dinhi sa garden. So kinahanglan nga kaning garden na kani nga area dili na niya matamnan sunod og okra kay naay nakita nato nga soft rot disease or naapoy mga mura og symptoms sa virus, no? Kay naapoy mga insekto nga mga carrier atong naobserbaran, aphids, thrips o kaning gitawag nato og mites. Hi ka-agri friends, naana po ta diri sa usa ka garden nga gitamnan og pichay. So, akong na-observe diri ang pichay naay sakit nga powdery mildew. Atong tukion nga ang downy mildew, moatake na siya pag mopabor ang insakto nga panahon, no? Nga naay kaumugon, then dagom-dagom, then taligsik-taligsik ginagmay. So diha na siya mo develop labi na og ang atong tanom wala nag-follow sa insakto nga distance ang pagtanom, no? Pareha aning naa dinhi. So na crowded siya. So ang kani manggong powdery mildew is i-avoid nato ang atong tanom nga dili siya ma-stress, no? Usa sa mga hinungdan nga ma-stress siya kaning daghan kaayo ang crowded ang iyahang population, kanang dikit-dikit ang iyahang pagtanom, no? Ang iyahang distance wala nag-follow sa insakto nga recommendation. Plus fertilizer nga application kung nagkulang siya, so usasad na, no? Wala na balance ang iyahang pag-apply sa fertilizer. So ingon niani ang hitsura niya sa powdery mildew. Okay. Tungod kay ang powdery mildew nag-cause man na siya sa sakit, nakita man nato nga anaan ni siya karon. So kinahanglan nga sa sunod nga cropping dili na sad nato ni siya, dili na sad nato ni gamiton nga area for planting the pichay. So crop rotation para ma-avoid nga mo recall ang ato ang sakit. Very informative yung kaya itong lessons today, Cass and Mark. Tama ka, Kim. Anaan na gid mi solusyon sa among mga nagsakit nga okra and talong dito sa among gamay nga garden sa among balay. Wow!
So mga ka-friends, what are you waiting for? I-apply na nato atong mga natunan sa atong mga pangnanan. Sigurado ko mga ka-friends nga daghan kayo mong natunan sa atong almost 2 months nga pagpanagtuban niini nga webinar series. Og natunan nato ang mga natural, safe, ug healthy nga pamaagi sa pagpananom. Mo nang mga ka-friends atong balikan ng mga episodes. Isugdan nato kini sa topic nga Introduction to Urban Gardening. Dinhi nato naibawan ang mga benepisyo ug importansya sa pagpananom, especially in providing healthy, safe, and affordable food for our family during this pandemic. Sa episode 2, diri na nagsugod og tuon sa mga saktong pamaagi sa pagpananom. Og diri nato nakita nga naa di ay bili ang mga biya na nato nga mga kagamitan sa atong panimalay sama sa paggamit niini nga tamlanan labi na kung kita walay makita nga luag nga lugar. Sa ikatuloy kaupat na itong episode, ato na hisgutan mga ka-agri-friends ang mga natural na abono o pestisidyo na pwede na din ninyong mahimo sa inyong mga panimalay. O simple ra dahil tapuko na itong mga insekto mga ka-agri-friends, pinaagi lang di ay sa insect attractant. Nahibawan naton sa mga paghimo ani nga natural fertilizers and pesticides o mga benepisyo niini sa atong mga tanom. Kini gisundan sa atong 5th episode which was about home and garden waste management. Sa atong ikalimang episode, we're nag-review sa atong lessons on recycling sa atong elementary days Kim and Mark. Kay nagtuon ta kung unsaon nga mapuslan ang mga biya o basura diha sa atong panimalay ug garden. Pinaagi sa paghimo sa compost. And you know what, Mark and Cass? Ang atong 6th na episode has the highest views online. Among all episodes, daghan kayo gipanggutom ug daghan na ingon nga we want more. Kaya naghisgot kita kung saan ang pamaagi sa saktong pag-harvest sa atong mga tanom o pagluto sa mga lutong bahay recipes nga very healthy kaayo sama sa glutinate rice, nilagpa nga isda o guban pa. Isunod dayon sa episode 7 o karon nga atong episode which is about insect pest management o prevention and control sa mga disisa sa atong mga tanom. Imagine mga ka-agri-friends, 8 episodes na natong nahuman og 8 weeks na tanga nagkuban. Og karon nga adlaw, mahuman na nato ang isa ka webinar sa Agristoryahay sa ATI. Dili lang kay kana Kim. Kabalo ba mo? Niabot ta 535 enrollees! Wow! Diba? Grabe gid kanindot. Grabe kadaghan. Kay taas kaayo nga atong na-reach ani nga webinar series. Daghan kitag angay kapasalamat kang adlaw. Dili lang Happy Independence Day kundi Happy Graduation Day magyud. Wow! Paabutan ninyo mga e-certificates mga ka-agri-friends kaya mo ka nang i-send via email and via private message. Aside from the e-certificates, we will also be giving you a printed certificate. Labi na gitong mga participants within the region. So just keep posted for further announcement. Congratulations, webinar on urban gardening graduates! We'll be back with the announcement of the Ating Tanong of the episode winner for episode 7 after these very short reminders. Ug kung basahon ang inyong gipangita, anapod kami diri sa among opisina o bisitaha ang amuang website nga naka-flash sa ato ang screen ug i-click kini nga icon. Naapod tay direct nga link nga nasa caption diri sa ato ang video stream sama ani. Help us improve this episode. Click the feedback link nga naa sa caption sa among video stream. Ug para sa karon lang naka-tune in aning among webinar, register mo sama ani nga link na nasa inyong mga screen nga naapod sa caption ani nga video stream. Aside sa atong webinar series, magtuon ta online of different courses sa agriculture and fisheries through our e-learning program. Visit our website at eextension.gov.ph/e-learning. Agri-stories mo, i-post mo! We encourage you to share your pictures na nagapakita sa inyong application sa inyong mga natunan ani nga webinar series. Pinaagi lamang sa pag-post sa inyong mga FB account o i-mention ang ATI Northern Mindanao with the following hashtags. #ATI Northern Mindanao, #ATI Learn. Our free seedlings will be available this third week of June. We'll keep you posted. Continue following our social accounts or you can text us via this number. Ug ang giatangan sa tanan,
Kinsa ka ang agritanong of the episode winner for the last week sa pangutanang paghatag og tulo ka control practices nga musumpo sa leaf miners sa atong mga tanom nga talong. And you know what mga ka-agri friends? Naglisod gid ang among mga experts diri sa opisina. Kaya ang inyong mga gipang-send nga mga answers are all the best. Mao na naglisod sila sa pagdetermine kung kinsa gid ang makadaog sa inyo. Makita gid nato Cass ug Kim, nagapaminaw gid sila sa tua. O kami daog sa ating tanong of the episode for episode 7 mao si Miss Juliet Ramos Pacheo! Congratulations! Ug Mark and Kim, mao kini ang tubag. 3 control practices nga musumpo sa leaf miners. Ang una, natural control gamit ang insect attractant ug OHL. Kaduha, biological control gamit ang Trichogramma chilonis. Katulo, light trapping gamit ang yellow sticky trap nga gibutangan og oil. And napagid siya gidugang. Monitor plant regularly, use organic fertilizer, maintain plant health with organic fertilizer, and keep your soil alive by using of compost. And gidugang po niya, proper watering to allow plants to outgrow and tolerate pest damage. So perfect gid kayo ang answer ni Miss Juliet. Congratulations, Miss Juliet! Kung sa among mga colleagues ang makontak kanimo regarding sa imong prizes. Anyway, basta ikaw na ang musod nga manood mo nang paminaw kay mauna kini ang ating tanong of the episode for today. I-explain ang concept nga disease triangle ug unsa ang epekto ani sa atong mga tanong. Akong utrohon. I-explain ang concept nga disease triangle ug unsay epekto ani sa atong mga tanong. Ang makadawat og ATI mug, umbrella, t-shirt o 500 ml bottle sa Oriental Herbal Nutrient. New webinar series but same fun-filled learning Friday next week sa Agristorya High sa ATI webinar series on herb production and processing. Next week's episode is episode 9, the ABCs of Herbs Production. Para mo share ka nato sa kadato sa iyang kaalam about herbs, ang may present kaninyo, ang CEO sa Green Minds Incorporated, Mr. Reynaldo Hill, Dato Makadingding Lumarda. Reminders lang mga ka-agri friends, since we are opening a new webinar, please register once again. We already posted the link last Wednesday, and we will also post it on the stream right after this episode. So, unsa pa yung giulat? Register na aron kamo mo qualify sa among mga pa-contest and for you to get our certificates. Maayong adlaw sa among National Director, Director Alfredo S. Aton, sa atong Regional Executive Director sa DARFO 10, Director Carlene C. Collado, o sa atong mga RTDs, Miss Carlota Madriaga and Miss Carol Baharla, and the whole entire family sa DARFO 10. Maayong buntag kaninyong tanan. Sa tanang mga kauban namo diri sa buhatan sa ATI Network, daghang kay salamat sa inyong suporta. Hilabi na gyud sa among mga kauban, among pamilya dinhi sa ATI Northern Mindanao. We all know nga today is such a special day para kanato Mark and Kim. Yes. Labi na gyud sa ato diri tanan sa ATI Northern Mindanao. Usa kani kadako nga accomplishment para kanamo ang mahuman ang pinakauna nga webinar series for this year. Wow! Apan ka mga Agri friends, ang mas nakapa-special ini. Agristorya sa ATI has received so much love and appreciation from you. Makapawala o kabalaka o kakapoy para kanamo nga nagpasiugdan ini. Mao na mga ka-agri friends, gi-compile gid namo ang inyong mga comments, suggestions, feedbacks ug uban pa nga mga lab notes kay dako na mga kalipay nga madungog namo kaninyo ang inyong mga natun-an niini nga mga webinar series. Makatouch ka nila mga messages kanato, no? Sama sa giingon ni Ma'am Gemma Morante Giges sa Misamis Occidental. Yes, as always, and thank you for sharing all your expertise. And also, it really helps my students and to myself also because I am a teacher but a farmer by profession. Gikan usab kay Miss Alil Bacod Cabello from Hasaan. Very informative nga programa. Ma-apply gid nako as bulayan sa paaralan coordinator in our school. Teacher by profession gihapon. Wow. From Ekra Yori,
I just got registered today and was able to watch replay video introduction to urban gardening. Shared it on my timeline as well and invite friends to join too. Thank you ATI Northern Mindanao and to Sir Juna Bayag of Jaya Secret Garden for the useful tips. Happy gardening everyone! Let's plant, plant, plant! And according po kay Miss Althea Pintac, as I was attending this webinar series in ADI Northern Mindanao, it inspired me and made me think that I don't have to live in the highest peak of land to just have a garden. I realized those were just lame excuses of my laziness. Because if only we work with our mind and heart, there will be no reasons to not to. Gabi ka Inglesera. Grabe. If you don't have a vast land like me or when you are living in a city, we can have a container gardening with the use of every available resources in our surroundings. Planting is not as complicated as we think. It is. The greatest challenge here is your willingness to plant. Grabe ang term, willingness to plant. Willingness to plant. Yes, para sa itong mga ka-agri friends nga nagpuyo sa syudad, why not use container gardening para pod makasustain mo sa inyong kaugalingon nga pagkaon. Yes, very true. Ikan pod ni kay Miss Karen Lopez Magdale. Patsada ni kaayo ng programa alang kanamo nga nag-start ug hinahinay sa among tugkaran. Makita na nimo, ma-review pa nimo ang mga ma-review pa nimo ang mga angayang hinumdumon. Salamat sa ATI o sa JESG. More power! Okay, from Miss Luella Lu Morillon Servas. She said, my knowledge in urban gardening, especially organic fertilizer, is strengthened by your webinars. Simply presented yet impactful. Thank you sa inyong team. Diba? Impactful yun. Yes. Thank you for allowing us to make an impact in your life. And Yes. hopefully magamit niyo yung mga learnings from watching our webinar series. And hopefully, maka-influence mo other people kay para daghan kita nga magtinabay to promote the plant movement of the Department of Agriculture. Isa po sa gi-share ni Sir Marjun de Lima Brignas dire. Thank you so much kay ang learning namo sa school kay napunaan gyud. So grabe, dili nakadugang gyud sa ilang learning from school hantud dili sa webinar. Grabe Yes, sa ayo. Okay, kanipod gikan kay Miss Jolly. Hi, salamat kaayo ini nga programa. Dako kaayo nigtabang sa mga katawhan. Daghan na ang nagtanong, pero walay kapasidad mo palit og pesticide. Okay? So kani pinaagi ato ang naagi nato nga episode nga magama og kaugalingon nga to nga OHN ug uban pang pestisidyo. Pwede gid kayo niyo ma-apply nga diha ra gyud sa inyong kaugalingong panimalay. Yes, that's right. From Miss Baby Lim. Thank you ATI Mindanao for a very useful tip and for the good practices to help our environment. More power. No? Nakita yun po niya dito how we promote natural waste in farming nga baka ma-help po to diminish the effect on climate change. Labi na yun ang mga Environment friendly Yes, ang tama. mga kuan, ang gamiton. Mhm. Gi-add po din ni Miss Cherry May DV Aguyaoy. Ano siya din nga? Very inspiring ang topic. Practical talaga ang edible gardening. Ug ma-ensure pa nimo nga healthy ang food na ipe-prepare mo. Thank you ATI and Sir Juna. So grabe gid ang impact na nahatag ni Sir Juna sa ato ang mga viewers. Yes. Not just Sir Juna, but all these our speakers na experts. natong kuan. Yes. Kanipod gikan kay Miss Rodgesa Lopez. Maayong buntag, salamat daan ATI Northern Mindanao sa paghatag og higayon nga makatuon. Watching from Davao City. Kani ang programa Mangon, dili ra kay sa Northern Mindanao lang, Yes. kundi sa tibuok Philippines or sa tibuok nasod nga maabot sa ato ang social media. Mauna ang atong aghaton ng ato ang mga friends, family, and relatives nga magtan-aw gyud sila ani nga programa aron makatuon. Okay. From Karen Lopez Magdale. Makatuon na ka, makabalo ug mabuhi pa ka. Thanks Sir Juna Bayag and ATI. O di ba? Kung ugihan na gyud ta matuon, Yes. pagbuhat sa atong natun-an, mabuhi gyud ta. Di ba? Yes. O gidugang pud ni Ray ni Miss Vera Lu Inerio Labis Tukib. Hi all! Thanks ATI Northern Mindanao for coming up with this. Very timely and informative. Congratulations! Yes, very timely and informative yun siya. Muna mga ka-agri friends, amo ni siyang himo kay tungod kabalumi nga lisod ang atong panahon karon, lisod atong sitwasyon tungod sa pandemic nga COVID-19. We are trying to put some ways, we are trying to innovate ways
Mga ka-Agri Friends, para sa pagtubag o pagpasalamat sa inyong way puas nga pagsuporta ni ini nga webinar series o sa pag-congratulate kaninyo sa pag-graduate ni ini nga webinar, among ihatag kaninyo ang ang buutan o mahibugmaon nga OIC Center Director, Miss Maria Lydia A. Chavez. Mayong adlaw ka Agri Friends. So luyo sa atong ginaatubang karon nga sitwasyon dala sa COVID-19, diin kita dili pa gid makapahigayon sa atong mga conventional way of doing the training, no? Ang atong face-to-face nga training. Kami sa Agricultural Training Institute nang hinaot nga mapadayon ang among paghatag og impormasyon og atong mga technologies pinaagi sa pagpahigayon ining atong webinar. Pero kasagara sa inyong gakakita sa mga webinar, ang mga resource person na apod sila yung mga presentation materials while gaistorya sila. Pero diri sa atong ipahigayon nga webinar, diri sa atong Agristoryahay sa ATI, among gipaningkamutan nga og among gimodify nga ang atong mga resource person makapahigayon pud gihapon sa ilang mga hands-on activities para makita gid ninyo ang proseso sa unsaon nila sa pag-implement sa ilang mga technologies diha sa ilang mga kaugalingon nga mga garden. So lahi man gyud kung makita nato ang pagbuhat, no, kaysa ato lang madunggan. So mapasalamaton kami sa among mga gi-invite nga mga resource persons, atong mga partner nga mga learning site operators, no, sila si Sir Juna Bayag sa Jaya Secret Garden, si Sir Henry Binahon of the Binahon Agroforestry Farm, og ang atong mga experts gikan sa Department of Agriculture, Regional Crop Protection Center para sa ilang oras nga gihatag sa ato, para sa ilang pag-share sa ilang mga doable, mga practical, mga innovative practices and technologies nga ilang gina-practice diha sa ilang mga kaugalingon nga mga garden. O labi na gyud daghan kaayong salamat kay tungod ilatang gi-welcome diha sa ilang mga gardens para makita pud gyud nato unsay resulta sa atong gina-share og atong ginatun-an dinhi sa atong webinar series on urban gardening. Okay, so congratulations sa tanan nga nakahuman sa atong 8 episodes, no, sa urban gardening ug sa tanan pud nga mga naka-awards, no. Exciting kaayo, excited ang atong mga awardees, no, kay while online, so makita na nila or ma-receive na nila ang ilang mga awards. So hopefully magpadayon mo sa pag-uban ka namo sa pagtuon dinhi sa atong webinar. Kini nga series sa urban gardening nagasuporta sa Ahon Lahat, Pagkain Sapat kontra sa COVID-19 or Alpas COVID-19 ug sa Plant program sa Department of Agriculture. Ang inyong mga comments o suggestions na nakahatag ka namo og kadasig para mapadayon namo ang pag-implement aning atong webinar series. So atangi ang mga exciting pa nga mga sunod nga mga episodes kay naka-line up na ang among mga topics taman sa December 2020. So aside sa mga learning sites nato nga mga operators, mga experts, nag-invite pud mi og mga batan-on nga mga farmer, agripreneurs para pud nga makapa-inspire, no, sa atong mga batan-on nga naaday pwede di ay sila mga batan-on nga mahimong successful as a farmer or agripreneur. So naka-line up na taman sa December 2020 ang mga topics nga atong ipahigayon, ihatag namo dinhi sa atong webinar: herbs production and utilization, mushroom production and processing, and then hydroponics, beekeeping, and then sa poultry and livestock, we have the back to basics on free-range chicken and itik production. We have the swine production, and of course, dili lang tataman ang pagtuon sa production, kundi adto pud ta sa value adding and processing. So, pag-abot dito sa mga November ug December, naa din dito ang atong processing, and excited na kaayo mi mo share sa inyo unsaon paghimo sa mga ham and other products ug mga kakanin para ready na pudenta para sa atong Pasko ug atong New Year. Sa ngalan sa among opisina ug akong mga kauban diri sa Agricultural Training Institute, Regional Training Center 10, ako mapasalamaton kay dasig kamo nga nag-uban ka namo sa pagtuon diri sa Agristoryahay sa ATI on urban gardening. So nanghinaot mi nga kamo magpadayon sa pag-uban ka namo para pagtuon
diri sa atong ginapahigayon nga webinar. Share to your family and friends kini atong gipahigayon nga webinar para daghan pud ang makasunod og makatuon. So share ang among FB page ATI Northern Mindanao og share pud sa inyong mga stories, inspiring stories para daghan pud ang ma-inspire og mosunod sa inyo nga maghimo na unyag inyong mga garden. Salamat sa production crew namo diri sa ATI no. So maskin lisod ang pagbiyahe, naningkamot nga sila mo biyahe para makaadtog gyud sa mga garden sa atong mga resource persons para makita gid ninyo kung unsa practical nga pagtuon sa atong ginapahigayon. Sa mga host nato no, bibo kaistanan sila. So daghan kayong salamat sa mga men behind the camera para nga mahimo nga posible kaning atong gipahigayon nga webinar series. So, padayon ta mga ka-Agri friends, no? So, happy Independence Day o happy weekend ahead of us and amping tatanan kanunay. Og daghang kaayong salamat Ma'am Lid sa imong heartwarming message o very inspiring message. Grabe gyud ka-inspiring do yung iyang message ni Ma'am. Lain pa yato mga ka-Agri friends. Nakita na ba ninyo ang 3 gulay icons? Well, kung nakita ninyo, PM us now and get a chance to win the prizes. See you next week mga ka-Agri friends. Join the Plant movement of the Department of Agriculture. My name is Kim. Remember to stay COVID-free. Kinahanglan kanunay tang limpyo, maintain social distancing, and a healthy lifestyle. I am Mark. And happy Independence Day! Yes, ikaw! We are talking to you. Bayani ka mag-uuma, dalaygo ng Diyos. Ako ay si Cass, and this is Agri-Studiahay sa ATI Webinar Series.